Okay, mayong buntag niyo mga idol. Karon mga idol natay ruta po mga idol padung ta sa barangay Fatima Bangmalog. Kay moadto ta adto sa ato ilang sitio mga idol kay nay gidungog lagi dito nga pinaka-bright nga tao. Grabe ka. Apti kayo mo English. Muta na kasikan sa makatubag dayon. So mga idol atong atuon ka idol ha. Atong witnessan ko katong stories mga tao tinuod ba gyud atong ilailahon na si ang ngalan doon is Michael Ladaran si mga idol madton ta ka idol. Ay sir, mayong hapon sir. Kami dayang gikan pa sa isa ka station sir nga pinakasikat ang Bogart Station 901.2. Hanya kami karon sir kay isa lagi sa mga hugi-hugi sa mga tao nga na daw diri taga Fatima Bangmalog nga pinaka-bright nga tao sa tibuok kalibutan karon. Kay pila lang kasikan sa klaseng English dali ra daw matubag nimo sir. So amo nang pamutud-an og tinuod ba na atong suwayan ang imong utok nimo sir og tinuod ba ato na siyang witness sir. Uyon ba ka na sir? Wala problema na. Kay ikan ko. So Ka. before ta start sir, mo sa kang interview sir. Di ba interview lang yan? Open mo ko sa akong interview. Taga disam de sir, disa kagikan. Sa imong ginikanan. Ako gikan mo sa South Africa. South Africa. Okay. Kaliwat kag mga negro. Mga negro. Negro. Wala ako, negro kayo. Okay. So pila na kakatuig nag-work diri sa Pilipinas? Mga almost 7 years. 7 years. Kita mo ko. So ang 7 years sir, okay po na pila na kabuan sir? Wow, okay ba na? Pila na? Okay ba? Basig scam na mo sir. Dili na scam. Hindi. Basta kay 7 years ko na 7 sa years. Philippines. So about sa imong pag-eskwela sir, secondary, college, kumusta mo sir? Ikaw ba number 1, top 1 ka ba? Or unsa man sa may klase nga Ako, award mong nadawat sa una sir? first ko sa eskwela ko, wala ko. Sige ko ka first. First. Ikan sa first year, second year, fourth year. First year ko, grabe ko covers ng law. Grabe. Pero sa inyong eskwelahan sir, ikaw raman ako no isang estudyante. Ako rami mo na. So bali ikaw mo na first kay ikaw Reza. Ako yung nag-first So, pinasahid day ka nga estudyante. Ako yung kinabritan. Kaya ako may size din. Okay, so karon sir, di na to ni Dagayon, magsugod na ta interview nimo. Ako problema na kay wala intro pa dito na. Okay. Interview kay Aaron. Okay ba sila? Okay. So karon sir kay di man may pwede mo doole mo kay tungod sa panahon nga COVID. So nami hatag imong mic sir. Social distancing. Social distancing ta. Okay, kasi makikanta, bakpanta. Yan. Kita na pulis, yun ang pwede. So darang mic sir, palag lang ko dawat sir ha. Mahalo na sir, ampingin na kay mahalo na ang mic. Taas oy. Para na nimo sir negro nga ang taas ha. So sir, andam na ka sir, magsugod tas unang pangutana no. Sige, okay kayo. So ikaw may pinaka-bright sir karon baboy. White blood, high blood. Ala, dali ara. Yawan mo sir no. Anong English nga? Bawaan gini mo no? Bawaan po. Kini. Lubi. Sapaw. Sapaw na siya. Tikan sir. Sapaw na sir. Sapaw na siya. Kay pag humagkod bukan. Sapaw. Sapaw. Okay. Kani. Sir lisod-lisod mo sir. Luto. Luto. Asus ka sa iyo, Nana. Bahaw. Ala, grabe. Kaya luto, di mahurot, may muna bahaw. Grabe. Tawa ang nagsuo no. Pamatod-an nga bright gyud ay. Di gyud na to ikaw lang di gyud na to makapamutbot nga kuan bright gyud siya gyud pamutud-an karon. Ikan ko South Africa ni Ari ulit ako sa Pilipinas kay para magpahayahay diri lang nagulis anda may Boracay at tapos Boracay Island sa asa ng mga lugar. Guide pa siya na pang bag. Sa iso na ng bag mo sir. Diri? Mga gamit nila ko pang travel ba? Travel si mo trabaho sir, travel na god. Ano ko, sa travel mga ano ba? Mga monitor ka, sir. sa atong Pilipinas. Okay, kalitan to na. Itlog.
Balot! Grabe. Grabe nga nung mabalot man sir ang English ha. Kuan na sa ja, muna ngiyog balot kay itlog, kuan na ni Biblia, may mga balot. Balot balot. Sayo. Sabon! Iso sayo na sabon. Grabe. Mo pagay pagkatao daw kay kaon ako. Ang sabon, safeguard. Wala wa migsoon. Kita niyo migsoon Dali ra kay siya makawan. Wa na ka naguna na sir. Wa na, kayo na. Uy, ngana dede ay. Wa na. Kini ha. Asin. Asayo na asin. Sige ni mo ka asin. Ang English na kidney. Grabe. Kani ha. Sugar. Asayo, sugar. Kuan na sugar kanang. Oy. Diabetes. Hala, bright yun. Pakpakan na ito migsoon may. Pakpak sa sir. Pakpakan yung kamuling sir. Ako pala. Bato. Kanang bato mga idol. Ang pangalan ng bato. Ang Tagalog. Inom ni mo anak, makita sa salita, mayroon kang Donna! Uy! Ampay ka na no? Sayo na Api. Derna. Kini motor. Motor! Ang English na motor, Rossi. Rossi? Ano naman sir? Kawasaki, Suzuki yun, dawa na. Awa na, Rossi. Rossi. Kana sila, mga mo na itawag o na original sir, mga piki na So, na. napikir, nasa kaskaran, ang kwan yun, sa tinawag nga, ang English na motor, Rossi. Okay. Kani sir, panglas. Manas. Unsay in English sa tao. Tao? Kwan. Man. Lo, writer sir. Moro tayo sakto. Moro tayo Writer mo sir. Moro tayo sakto. Grabe. Now answer. Man. Mo na siya magsuno, grabe amazing kasi magsuon. Gusto mo patutlo? Tara! Sir, ato mo diyang pamutudaan sir nga di gyud ingon nga ingon ra stories mga tao sir nga napamutudaan to ron unsang jud ka bright. So karon sir, unsay masulti nato diri sir nabong naka-record ni sa atong channel sa istorya nimo sir. Gusto sa uban, kung gusto mong matulog ng English na ho, dire lang na ho. Gikan ko, South Africa. South Africa, okay. So sir, pwede ba ka mo turn around sir o makita mo imong back to back sa imong kaugalingon sir? Hindi ka mulibot sir kanang mura kag ni fashion show. Saan? Wait pa. Magandang dilag, puso ko'y napihag, wala nang ninanais pa. Magandang dilag. Okay sir, baw sir, baw. Okay, mga igsoon no. So gusto niyo yung bata igsoon nga ma-bright para yan Adto lang mo ni Mike kiladaran sa pati mapangwalong patudlo. Kay grabe kayo ka witik mo tubag o English. So kung yung bata gusto mo nga mahimong bright, parehan niya nga witik English, adto lang mo ni Mike kiladaran. Kay ba mo igsoon, grabe ka bright no? Sa in English nga Pinoy. Kaysa tanang pangutana Mikeson, isa lang ang nasakto ang tao. Okay? So, wala to Mikeson. Salamat sa pagtanaw. Okay mga idol, bye-bye mga idol.